Manuba mi og saging kay himuon na mo banana chips. Oops. Hinay lang ko wen. Bugat. Mga pila ka kilo. Sumo ni among giputon na saging. Ganahan kag banana chips, Flo? Ganahan banana chips? Oy. Karungan lawa manghindumi kay daghan nakaayog sagbot sa palibot. Manang hinahinay mig panghinlo kay sayang ang mga tanom magipang tanom namo og mga gulay. Medyo na clear na gamay kay daghan kay sagput. Klaro na gamay ang mga tanom pero daghan gihapon kay sagput. Ano mong basil. Daghan kami basil kay hilig akong mga anak o kami mukaon og pasta. So gi-order na ko ning mga seeds online and then tanom na daghan na kaayo. Yung mga first batch na akong gitanom na anay bulak tapos nalaya ang bulak akong gitanom so mauna ni siya seedlings. Next generation. Kani pod seedling sa talong. Kani atsal. Fruit na? Wow! Human na mog pangibot og sagbot, mamanday na pud ni. So, wala pa na human na mong payag. Assistant ni Mama ug ni Papa. Thanks. Asa ko mo adto? Just O ganito, magluto na mi og banana chips. Ayog ana, ana oh. O try ikaw. Kaning isa pa ka palihog. Yeah. I know that's Okay, isa pa. Oh, daghan na lang kinahanglan.
Kung magbuhat mo og banana chips, dapat katong hilaw na saging, dili ang hinog para crispy siya pagkaluto. Excuse me. Crunchy, I mean. So, mugamit mi ani na cutter para pantay ang pagka-slice niya. Dili baga, dili nipis. But careful nga, dili masamad ang kamot. Kay hait ka ay. What's the height? Hait, Height here. very sharp. So, nice iyang cutting. Pantay ug nipis. Mo na ni among gikat, medyo daghan. Paspas to siya kay hait na. Kung brown na siya, so luto na na. So, tanggalon na nato sa oil. Habang init pa, mag-press ko og honey sa taas. Ano lang. So, pwede pa mo gamit og sugar pang coat. Sakto lang. Kaya dili kayo tamis. Nga unta lami. Good one. Lami. Yeah. Mm. Mahulog ha? Mahulog si Simona.